Tingin lahi man dyan basta bugnaw kay relax lang ka. Asa na ang dapit? Dili lang god. Oh no! Dili sa amin. Nay. Ito ba swimming pool? Lahi itong babugnaw nga. Dapat yan na sa atong uyaban. Unsa daw? Dapat yan na sa atong uyaban. Na dyan asawa. Uya mo asawa! Asawa? Magpabugnaw kay edit man ang panahon. Sa kauban. Secret. Ina basigwa pa siya kabaluing na daan. Sa mo magkita. Unsa pud mo? Basta sa bugnaw na panahon. Wow! Kabalo na sa circle sa among buhaton. Ay discount card dito wala. Wala. Bugnaw, siyempre sa bugnaw. Unsa ka dito? Pagpalamig kay alangan. Sa uban nun nimo. Pamilya. Isa nga pamilya to. Hindi ala sa pamilya sa amo. Katay ka doy ka una. Kauna. Summer man, so magpainit ta. Kung magpabugnaw ta, December na. So magtupis ka. Oh, kalog medyas. Bugnaw. Unsa ka dito? Maligo. Andaw ng Medyo. Wala. Dako na? Oh no. Dako ang Abs. pila ka buhok nga? Ha? Isa. Sa dagat. Dagat, init pang dagat. Sa uban nun nimo. Kung akong asawa o Mga? hindi asawa o mga anak. Mga anak. Pila rin ka buhok? Duwa. Ang asawa. Ang anak. Init syempre summer. Magpainit. Painit. So, unsa mag sexy. Siguro, mga nana siguro. Andam na ka. I-sure daw na, be. Ready na sa... Kanong summer, asa ka? Ha? Tiguang na. Sa summer, wala tigulang. Ma'am, pero sa... Pogi ka kaay. Ma'am, ubanta karong summer. Asa man ta mga to? Sa bugnaw o init ka lugar? Siyempre sa bugnaw.